We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a blessed Wednesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa itong mga kapuso sa Alegria ug Burgos sa Surigao del Norte Province. Sa imong buntag! Mayong buntag sab Jill, kamusta sab nato ang ato mga kapuso sa Lagindingan ug Initaw sa Misamis Oriental Province. Mga kapuso, karong buntaga magsuroy kita ug mag-enjoy sa kaanindot sa usa ka travel destination sa Aurora, Zamboanga del Sur Province nga giilang The Little Baguio. Kauban ang Municipal Tourism Officer nga si Ana Feceno Marikit. Samtang sa mga nagapanikad na kay gimigaw na mag-climb virtual tour sa tama kapuso sa usa ka ginadayo nga hiking destination sa Davao Region kaniadtong wala pa ang pandemya, ang Mount Migatong sa Davao del Norte Province. Ato sabsayron kung kanus kini ablihan pagbalik sa publiko. Kauban ang Municipal Information Officer sa Municipality of Santo Tomas, si Mart Sambalon. Og sa bestok, makauban at siniresi ang starstruck Avenger nga si kapusong Carl Aquino. Og mga kapuso, karong sagad tugnaw ang panahon, lami kay higop og init nga sabaw no. Naana ba mo'y idea mga kapuso kung unsa na sa manutuon sa atong guest chef karong butaga sa Kumbira Express? Unsa kaya kinisay? Mga kapuso, karong buntaga lutuan kita ni Chef Alan Pieza sa Davao City ug lamiang balbakwa. Buntag mga kapuso, ubani ko ninyo karon magluto kag lamiang balbakwa. Ug mao kini ang atong mga ingredients. Ahos, sibuyas bombay, luya, tongkoy, black beans, salt, pepper ug patis. Una tong buhaton mga kapuso, oil, human, igisa na to ang ahos. Mga kapuso, isunod na to ang sibuyas bombay. Garon, medyo na brown na itong mga lamas. Pwede na nato isunod ang beef skin. Kung karon mga kapuso, isunod na nato atong mga panimpla. Asin, pepper, patis, ug ang tungkoy. After 15 minutes sa pagpabukal mga kapuso, ready na gyud ang atong lamiang balbakwa. Mga kapuso, luto na gyud ang atong lamiang balbakwa. Mga kapuso, sa mga gimingaw na og hiking, usa sa mga nailana nga hiking destination sa Davao Region, ang Mount Megatong.
Gani sa wala pang pandemya, ginadayo na kini sa mga hikers. Ug subay ni ana atong makauban karon ang Municipal Information Officer sa Santo Tomas, Davao del Norte ug siya sab ay nakatoka sa tourism program sa lungsod, si Mart Sambalod. Sir Mart, good morning ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Good morning, Jill, o good morning po sa tanang kapuso viewers nato sa Mindanao na nag-atang karong buntaga. Sir Mart, unang-una, Mount Migatong 101 sa ta. Kanus ba kini na-discover as a hiking destination o giablihan sa publiko? Ingon man, asa kini situated ang Mount Migatong? Ang Mount Migatong, unknown to many, Jill, ang Mount Migatong is situated within the tri-boundary of 3 municipalities, no? Santo Tomas, Kapalong, and Talaingod. So, Mount Migatong was discovered in year 2009. Nahimo na siyang tourist destination. Pinaagi po dito sa efforts coming from our private sectors, labi na katong mga enthusiasts dito sa mga hiking activities, no, katong hilig mo sa kaubukid. So sila ang nahimong way para mailhan ang Mount Migatong as one of the tourist spots din sa probinsya sa Davao del Norte. Indeed, kung mag-search ka sa internet, no, usagyod sa mugawas nga best hiking destination sa Davao region ang Mount Migatong. Something that we should be proud of, labi na sa mga Tomasinos. Ug katong wala pa ang pandemya, sir, pila ba ang tourist arrival, particular na diha sa Mount Migatong? Before the COVID-19 pandemic, nanatay mga 3,000 plus na mountaineers na nisaka dito sa Maong Bukid. And I would like to inform the public, Jail, and then this is also to correct the misconception ba na it is owned by the Santo Tomas local government. No, it was not. We recognize dito ang fact na it is within the tri-boundaries of 3 municipalities, no? Santo Tomas, Kapalong, and Talaingod. But Mount Migatong per se, naadyo na siya dito sa kabukiran sa Talaingod. Moto na mas doon lang yun siya ang nahimong entry point din sa Santo Tomas. So, since we opened it to the public, ubay-ubay na pod na mga local tourists and foreign tourists ang nisaka sa Mount Migatong. And we are very happy kay nahimo kini siyang tulay para mailhan pod ang ato ang cultural minority na naa didto sa Sitio Talos, Barangay San Jose, na ata karon na ginatawag na Lantawan ni Bacoco. It's an emerging local tourist destination in the municipality of Santo Tomas. So nahimo po na siyang pamaagi didto, no, na while we market Mount Migatong, naabot tay ginahatag na another tourist destination na i-offer sa mga turista wherein they could also enjoy and learn and discover the culture sa atong Atamanobo community dinha mismo sa Sitio Talos. Ug mga pila pud ba ka oras, sir, ang pag-hike hangtod ba abot na sa peak sa Mount Migatong? Ug unsa sab, sir, ang mga challenges nga gian sa pagsaka sa Mount Migatong? Mount Migatong actually is good siya para sa mga beginners o kanang mga well-experienced na mga hikers. Kay since it is a pag daan na ka dito sa peak, ang makita nimo dito, you will discover and you will see the vast landscape of ridges. Kay wala pod kay makita dito na puno kay it is a grassland. So mauna siya ang mga major scenes na imo makita dito once mosaka ka sa Mount Migatong. And from Sitio Talos, na nahimo siyang jump-off point going to Mount Migatong, ang oras, I think, depende po sa imuhang pacing sa pagsaka. But for experience na mga mga hikers, naasa 2 to 4 hours. 4 hours, pinakadugay na dyan na siya. Unsa ba, sir, ang best time para mag-hike ug allow daw previously ang kining camping sa mga hikers? We discourage na mosaka jud dito og buntag kay tungod like I said earlier, wala man good shade dito ba kay it is a grassland. Kogon grasses imo makita dito. And then one thing for sure, kung mosaka ka dito og buntag, well, what do you expect na mosaka kag bukid unya wala kay puno na
mapalandungan, so makuan jud ka, masunog jud ka sa init sa adlaw. So the best time na among gina-recommend na mo saka dito, it's 3 p.m. Karon sir, na ano ba'y timeline kung kano sa possible nga maablihan balik sa publiko ang Mount Migatong? Well, our target really is to open it to the public this month of May. Ang ato alang ginahulat is katong ato ang agreement with the tribal leaders dito sa municipality of Talaingod. Our purpose really is to help the Atama Nobo community dito sa Sitio Talos, kay maupod na ang ato ang gina-aim na mahatagad yun sila og sustainability in terms of their livelihood. And hopefully everything will run smoothly very, very soon na gid, no? Kay I know, daghan na sa mga hikers ang nag-aabang na gayon sa pagbukas balik sa Mount Migatong. Daghan king salamat sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with the GMA Regional TV, Sir Mart Sambalon. Thank you, Jill, and thank you for the opportunity. Mas daghang salamat og maayong buntag sa tanan. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Dagang salamat, Argel! Maayong butag mga kapuso ug welcome to Besta. Kadubuntaga atong makauban ang Season 7 Starstruck Avenger and kapuso artist walay lain pa kundi si kapusong Carl Aquino. Maayong buntag, Carl, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing? Okay naman po, and maayong buntag sa ating mga kapuso dyan sa Mindanao. Hello po sa inyo lahat. What's keeping you busy naman these days, Carl? Ito po, dito sa bahay, nagti-TikTok. How has the pandemic naman changed your life, Carl? Ayun po, since nung nagkaroon ng pandemic and nag-lockdown, kasi before, nung okay pa lahat, medyo pa po ako nun, medyo chubby pa ako nun, malaman pa ako. Pero nung nagkaroon ng lockdown, yun, sinulit ko po yung time na mag-diet, mag-workout. Kaya ito, nag-lose ako ng weight, tapos mini-maintain ko na siya ngayon. Was there any challenge ba, Carl, that you had to go through or pinagdaanan mo para marating mo yung journey mo sa Starstruck? Sobrang dami kasi during nung auditions namin, kasi syempre nakakita rin ako ng ibang mga nag-audition. Sa isip-isip ko parang ang daming mas better, ang daming mas gwapo, ang daming mas maganda, physically fit, mas magaling sa akin. Pero syempre ako kasi parang ginawa kong motivational yun eh. Ginawa ko siyang kaya sobrang swerte ko na isa ako sa napili nila out of sa hundreds or thousands na nag-audition. Kaya sobrang mapabilang ka sa Final 14, sobrang saya ko na nun. Kahit hindi ako nanalo. And with your journey naman sa Starstruck, how has it changed you? Or how has it helped you in your career? Mas naging medyo mas naging matured ako mag-isip. And then, kumbaga, laban lang. Kahit na maraming nagda-doubt sa'yo, maraming negative comments and all. Talagang laban lang kasi yun yung gusto ko eh. Ano ang mga mensahe mo naman para sa inyong mga fans, supporters, and of course, lalo na that we're starting a brand new year ngayon? So, sa mga kapuso natin dyan sa Mindanao, to get know more about me, you can follow me po sa IG ko, sa Twitter, sa TikTok. Just type at Carl Aquino _316. Ayun po. Thank you very much, Carl. Dagan kayong salamat for your time this morning. Thank you po. Thank you so much sa morning show na to na in-invite ako. And that was Kapusong Carl Aquino. Tutok lang mga kapuso, kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga, laing lugar na sabang atong suruyon ug lantawon ang kaanindot ni ini. Atong kamustahon ang kahimtang karon sa Aurora Mountain Resort nga usa sa mga tourist destination sa giilang Little Baguio sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Subay ni ana atong makauban karong buntaga ang Municipal Tourism Officer nga si Ma'am Anafe Seno Marikit. Ma'am Anafe, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Maayong buntag, sir. Okay ra gyud ang amoa so far. Maayo ang ato ang panahon dinhi sa Aurora.
Ma'am Anafe, unang-una, unsa-unsa ba ang mapasigarbo sa lungsod sa Aurora sa Zamboanga del Sur? So this period, sir, daghan natay daghan mga kasuluyan. Una jud sa ato ang gipanghambog sa lungsod sa Aurora kay gipanag-iyahan magibni sa ato ang lungsod ang Aurora Mountain Resort. Og naapod tay kanang gipanghambog pud namo dinhi sa Aurora ang Aurora Night Market. Diin ang tanang mga taga-Aurora or mga bisita sa nagkalain-laing mga lugar makater ang ilahang mga naitatay daghang mga pitsi-pitsi nga mga pagkaon. Ma'am, gawas sa imuhang mga nahisgutan, ato karon hisgutan ang Aurora Mountain Resort. Paunsa ba kini namugna nga atraksyon? Kung atong hinamduman, sir, ang Aurora, wala kitay beach resort dinhi sa Aurora. Wala kay dagat, diin pwede maligo ang mga taga-Aurora. So, kay blessed man ang Aurora, naman tay spring na bugnaw kaayo. So, namugna ni siya ang atong Aurora Mountain Resort kaniadtong 1995. Ma'am, unsa-unsa sa baang nga makita nga mga kalingawan sa mga bisita sa resort? Mga aktibidad pod nga pwede nilang himuon? Ang ato agin ma-offer sa atong resort, sir, ang ato ang thrilling slides, no, ngay pwede experience sa mga bata ug dagko nga mga liguay, no. Ang ato pong mountain resort kay overlooking man siya, daghan putang mga activities na pwede himuon kay kumbaga pwede man siya, wala man siya yung mga residente na nagpalibot, pwede siya gyud nindot na himuon nga venue for team building, family and friends na gatherings. Kay naaman pud tay kanang cottage nga dako nga mo cater og daghan-daghan nga mga bisita, no. Dayon isa pud nga concert among ikapanghambog jud ang ato ang pool nga bugnaw jud kayo. Mo ni siya ang activity nga pwede gikuan gid ni siya ginaanhian kay tungod sa ato apong slides na para sa mga dagko na tay sa mga kabataan nato. Ma'am, karon nga padayon gyapon ang pandemya o gitugutan naman ang turismo, paunsa ninyo ginasiguro nga limpyo ug luwas ang inyong resort? Sa pagkakaroon, sir, kanunay jud natong gi-monitor ang body temperature sa atong mga bisita, and they are also mandated to use face mask kung naa sila sa cottages. And our pool, every other day ang atong cleaning sa atong pool, but every day ang katong tubig ginadrain dito nato sa matag alas 4 sa hapon because our pool, sir, operated from 6:30 in the morning until 5 p.m. Ma'am, alang sa mga buot mo bisita sa resort ingon man sa lungsod, unsa ba ang ilang angay timan-an o sundon nga mga patakaran? Sa pagkakaroon tungod ani nga to ang Resolution 101 sa mga mobisita sa tuang mountain resort nga taga Aurora or gawas sa province of Zamboanga del Sur, wala na tay requirements nga ginapangayo, no docs na, wala na tay medical certificate, wala na travel authority from the PNP. Ang ilahan na lang jud, sir, na moabot sila sa Aurora is for them ang ato na po tay kanang checkpoint na mo-monitor sa ilahan na lang body temperature. Pero gawa sana wala na documents. Ang ilang pangayoon, ilan na lang gikinahanglan is familiarity nilang, sir, para maabot sila sa atong Aurora Mountain Resort. And of course, i-observe nila ang ato ang mga health protocol nga gilatad sa Municipal Interagency Task Force, ang pagsuot gyud kanunay og face mask, face shield, and paglimpyo good, panghinaw, kay naa naman tayo mga laboratory nga naa diri nagpalibot sa ato ang swimming pool. Lastly, ma'am, let's invite our Kapuso viewers this morning to experience the beauty of Aurora Zamboanga del Sur. Sa tanang mga Kapuso viewers, kanang giawahag ko kamo nga mobisita sa ato ang Aurora Mountain Resort, diin inyong ma-experience ang kabugnaw sa atong pool, and ma-assure po ninyo ang iyahang kay flowing waters man, limpyo gid kanunay ang atong tubig. So unsa pay inyong gihulat, pwede na jud kamo nga mobisita. Barato ra pud kayo atong entrance, and then our cottages also
offer sa barato pod kayo nga bayranan. Daghang kayong salamat, Ma'am Ana Fe, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping mo kanunay, ma'am. Salamat pod kayo, sir. Sa iluyo sa pag-promote sa Mount Migatong isip hiking destination. Mao ang paghatag sa og livelihood alang sa mga miyembro sa Atamanobo sa Sitio Talos, Barangay San Jose, Santo Tomas, Davao del Norte. Samtang Jill, tungod nga walay beach ang lungsod sa Aurora kaniadto, maong hinungdan nga namugna ang resort. Ug sa pagkakaron, ginadayo kini sa kadaghanan tungod sa katugnaw sa tubig sa ilahang swimming pool nga nagikan pa sa kabukiran. Sayang mga kapuso, dakong pasalamat ni Kapusong Carl Aquino nga ang iyang pag-apil sa Starstruck mo nahimong susi nga mas naila ang iyang talento o naghatag sa og oportunidad kaniya sa showbiz. Mga kapuso, unta na inspired nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Joshua J. Marine nga challenges are what make life interesting and overcoming them is what makes life meaningful. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.